mga kapibo peps, among next challenge karon nga buhaton kay Harena Challenge. Nay mangutana na mo kung kinsa or unsay nana din kung kinsa may kay mo nay mo parok among iparok siya or siya pod mo parok nako parokanay mi ba kung kinsa. Nya amo nang sugdan mga peps. Ay, ako sa day pa ila akong kauban nga guwapo si Jason. Yeah, Hi everything. Oh. Then si Inday nga pretty. Yeah, bebe. Yes, sugdan na mo. First, Kinsay muhilak og biyaan og uyab. Next. oh, next. Kinsay gwa. Insay. Gwa. Guwapo. Uy. Next. Gwa po na ko na. Kinsay walay kwarta. Ay, kami. Wala ka. Kasan ka lang? Kinsay ulawan. Ay, Wala yun. Mga bagagnaw. Uy, ulawan na. Kinsay hilumon. Ay, Kinsay kusog manglimpyo. Pilingon. Pilingon. ako ay gusto ulimpyo buta na. Wala na puti mo. Kinsay palahubog. Una-una pang labaw. Kinsay gamay og kaon. Ay, Pilingon. Kinsay bahog utot. Next. Gege. Duha gini duha. Kinsay musuka og mahubog. Kinsay kusog mutahod kung suguon. Mga pilingon. Mga pilingon sige ra bang cellphone. Kinsay muhilak og mahubog. Nahilak na. Nahilak na. Nahilak Kinsay palautot. matay. Silent mode. Kinsay dagkog kaon. Ako. Kinsay kusog muluto. Yeah. Ako. Kinsay tapulan. Kinsay
walay ligo. Ay, Ligo sa daan, ma-fresh. Pagka-fresh niya. para pretty, oh. Kinsay buutan. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Uy, uy, hindi ako gano'n. Kinsay sabaan. Ano ba siya sabaan laon? Kinsay mahadlok og abat. Wala. Wala, wala. Dili mo siya doon. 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 Kinsay tihik. Tihik, isay tihik. Kinsay dili manghugas og plato. Ay, mahugas ko. Kuya ko, gay ko ninyo, di ko niyo pugas. Wala. Oh, magtigulang. Next. Kinsay wala ka move on. Alo. Kuha rin ang forma niya. Yeah, baby. Yeah, baby. Yeah, baby. Yeah. Next, nalingaw mo sa akong video. Thank you kaayo. Bye-bye. Pink. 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 Pink.